Andaw na mata. Andaw na. Mas naghan pang problema kay sa kwarta. Laban na dyan tali guys. Oy, mauli na taong Pilipinas. Nauna pa siya sa yang alaga. Pero yung alaga na bilin. Kapinin? Ako mag-order. Hi langga! What's up mga langga? So nanapon si Franessa D, ang inyong lagan nga katabang! Charlan! Lagan nung sila no, kay namon ko yung mga alaga diri, so maglaglaag na punta mga langga. Ayaw kalimti ang pag-click sa like at subscribe sa ubos. O pindutan na po ang bell mga langga para ma-inform mo, ma-notify mo sa tanang video na akong i-upload. So mga langga, let's enjoy and please don't forget to follow my page na Franessa D Official. Dito ta magugot-hugot mga langga no. So karon mag-enjoy ta samtang naapata diri sa laing nasod kay pohon mauli na ta ang Pilipinas. So let's enjoy. I love you. Pwede na pang bonggang flight niyan. Shoot! Hi New York! Hi langga! So, naamig ko diri karon sa Yasmin Mall, Arabian Center. Tapos, magdula-dula ni karon kauban ang mga bata. No, ibilin naman niya. Yan, ang tataba malitong natay gusto palitong. So, enjoy na tong moment. Karon magtapok ni kauban sa mga katabang sa igsoon sa akong amo. So, wahay kayo nang gamit. Basta okayhan o. Sige, salamat. Ganina ramo? Oo. Kulang please. Welcome to Yasmin Mall and Delhi City. Okay ra. Kamusta ka muli, Grace? Wala pa nahibalaan. Daga na tagtigom? Naay corona. Amo gyud no, daga na tagtigom. Na, wala gyud din taw Resibo. Resibo. Mas naghan pang problema kay sa kwarta. Laban na dyan tali, Grace. O ya, Juna. Juna. Kumusta? Gusto na ko mauling Pinas. So, welcome to Jumping Beach.
gini na unsa na ni ko kataan gi paggutom. Kapoy. Mo lagi gi kapoy day. Pero ako gi kapoy nagugma-gugma. Ya karon lang ga no kay slide ka. May nan lang mapil na to ang kabata. Kung muro batag bata dili ra ba no. So pangita na to asa tong haganan diri pero sa slide. Diri daw mga langga no. Inshallah. Inshallah. Bismillah. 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 Kita doan ko sa bata no. Oo, wata tour guide na ko. Oh, taas kayo. Wait, God. Tapi nakataas. Zalega. Tama adto. And here we are. Unsa kay nindot? Yellow. Inshallah. Nanindot ka ayo day. Saka na. So, hi lang ga no mga onday tani. Aileen, kapoy nin? Kapoy mag-order. Kapoy pun magdula no. Kapoy pun dula no. Kapoy dula po. Hi lang ga. So, Let's go. mga ontano. Ay gutom ang mga katapang. Kay niya paghuman ako na po sa mga alaga namo. Paspasag ka na ni Kasi ayo, bahala kuan ba or lang kapoy at least ay busog kayo, di ba? Tomato. Ketchup and burgers. So yummy. Sorry. Oh, ano gid na? Ay na kung amo day. Palo nga day. Bye, Jonah! Laman, Jonah! Nauna pa siya sa yung alaga. Pero yung alaga na bilin. Now, Karon, welcome to my home! Ay, nakamanday ko na rin. Si tawagan ni Manayang Tagwasto. Ayo. Ayo. Pwede Manaya. Pwede Manaya. Nawalay tao. Pwede tawagan ni Anis Pilipinas de. Karon mangihi na lang nga no. So wow, very pang baby good. And mura jud tag baby nila. Nanghita sa pangbata.